Gipaniguro sa Ginoo ni Hesus nga ang iyang gisulti mahitabo gayod. Og ang iyang gisulti mao nga matapos gyud ang kalibutan. Lingyay mong tupad. Ingna mutuo ka nga matapos ra gyud ta. Hinaot unta nga mutuo ta. Kay kita ra ba usahay nadagit ta aning yawan-ong panghuna-huna nga di ta ganahan matapos. Unya makita na nato sa atong mga gibuhat sama pananglitan sa atong mga politicians, dili sila gustong matapos ang ilang termino. Mao nang gusto sila nga magsige lang gid sila lingkod anang posisyon niya. Kung wa na sila, kadto na sang sunod nilang mga kapamilya. Himuon gid nila nga murag sila nagitag-iya sa maong posisyon, di na gustong matapos. Niasa na siya sa simbahan na sa mga pari, mga obispo nga di gustong matapos ang ilang termino. Gusto gyud nga magsigig lingkod anang gahom. Ge, lingian na sad imong tupad ingna unsay di nimo gustong matapos. Pangutan-a bay na unsa may di nimo gustong matapos. Bisan gani ang kita di man mo gustong matapos ang kalig-on sa inyong tuhod. Bitan nang magsige mo pabendisyon, "Pader, blessingi ko, sakit kay akong tuhod nako." "Pila na may edad nimo?" "88." "Ay, nganong mahibong pa bang ka?" "Pader, lain kay akong gibati, pader, akong heart ana." "Pila na may edad nimo?" "92." "Ay, kamatay na oy." Ay napag hangtod karon 92 naka-healing lang gyapon imong gipangita, physical healing. Ay, dawata na oy nga matapos ka. Naata ng panghuna-hunaa, di ba? Kabantay mo? Mao na nga si Kristo iya ginang gi-warning na timan-i gini nga matapos ra gyud ta. Ug ang mudawat ni ana maoy maluwas. Apan ang dili mudawat, musupak kas kabubutos Ginoo, ana maimpas ta. Maimpas gyud. Mo na nang mohimo na tag mga inhustisya. Kay bisan ang hustisya sa atong nasod naghatag gyud katapusan sa tanan. Sama sa posisyon sa pagka-presidente hangtod gyud barangay konsehal, naa gid nay termino. Kay matod palagis Ginoo, there is always time for everything. Naa time for everything. Ambot og AI ba to or pero nakadungog man sa kuana ni atong former President Rodrigo Duterte, di ba niingon siya, "Ako karon sikat kay ko ninyo kay naa pa man ko's posisyon, pero moabot yung panahon na I will become nobody. Moagi ra man gini." Kadungog mo ana nga yan ang gisulti? Believe kay ko adto ni former President Rodrigo Duterte na kumuram sa ni siya hinuon og mura sad pari. Kana bang muangkon ba nga karon ingon ani ko, gamhanan ko, presidente ko, pero diha pa gito siya niingon nga reklamo mo nako, sige kong panggukod aning mga durugista o kaning mga adik, huwat-huwat lang mo. Pila na lang to katuig ang ingon, basta hapit na, mga 3 na lang katuig muundang nako ani og mupuyo kos daplin, pero di jud ko muundang pagpakigbatok sa korupsyon og sa drugas og sa insurgency. Bisan pagwa na siya maglingkod, iya ginang gisaad na makigbatok. Mao sad na unta kita, unsa may dili nato gustong matapos? Dili unta matapos ang atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, nga dili unta nato tapuson. Ang atong pagsunod sa iyang kabubuton tungod lang kay mamatay ta. Mao na ato gyud nang isangyaw ngadto sa sunod nga generation. Ang Ginoo may dili matapos, ang iya sang gitudlo mo'y atong sundon. Isip sa nasod, isip mga lumulupyo sa nasod, unsa may dili tapuson? Ang gitudlo sad sa atong Philippine Constitution, 1987 man na siya, sigihan na natog implement. Unya kung ato man na siyang i-renovate, kinahanglan mubalik na sad ta nga kitang tanan in a legal manner and just way ato siyang iamendar, sama sa 1935 na amendar na siya. Sa tong 19 na wa ko kibaw nya na amendar na sa pag 1987 o karon 1987 Constitution atong gisunod. Dili na to baligtaron, labi na gid nang ang Constitution nag-ingon no sa man gibutang Constitution kanang atong right, Bill of Rights. Unsa to na siya? No person shall be deprived of due process. Unsa, shall be deprived of liberty, life, and unsa to? Properties without due process. Kuhaan na kas imong kagawasan, kuhaan na kas imong kabtangan, labaw na gyud kuhaan kas imong kinabuhi or imong freedom, kinahanglan iagi gyud og due process. Pasabot, hiringon sa korte. Asa man korteha? Dili didto sa foreign. Dinhi sa atong korte. Nya karon kay mura magkisi-kisi man kitag ipadayon ngadto sa foreign court. Sa ato pa wa na nato mapadayon, ato nang giputol ang gahom sa atong Philippine Constitution ug maunay dako kaayong problema kay hasta ang atong kaugmaon og seguridad isip mga Filipinos, isip sovereign country, posible namang maguba. Kay mura na magmas nisalig ta sa didto sa foreign court nga maoy mo husay og mo patunhay sa hustisya kontra sa atong giakusar nga mga kriminal bakaha or mga sad-an, dili naman ang atong kortes Pilipinas. Maunay perting problemaha. Murabag ang problema sa inyong balay ipahusay nimo sa silingan, dako ginang problema. No? Away mo sa imong bana, unya ang muhusay inyong silingan. Okay na ninyo? Nag-away mo sa imong bana kay wa na siya mutupad og higda nimo, unya ang muhusay ang inyong silingan. Nagwala ang bana kay wa pahikapas asawa, unya ang muhusay ang silingan. Di na mahimo eh. Gitawag nag domestic affair. Domestic. Pasabot inyo ra na. Nya kanisang ato dinhing mga korte. Kaanogon anang nagsigig-take anang bar exams, dagko kay gasto, naapatay Supreme Court, naapatay mga unsa pa na diha, Court of Appeals, naapatay Regional Court, unsa pa nang uban. Pulos man na gyud mga lawyers, pulos man na mga nipasar sa bar exams according to our standards sa Philippine Constitution, di na nato gamiton, kasayang pud ana nila. Kadto yung mga foreigners nga wa gyud tumubati og unsay gibati nato dinhi. Wa man ganito katilaw sa atong pagkaon tingali nga kanang kiampi og luyag asin na lang, usahay maglaga na lagabon. Nya sila mohiring na to. Wa magisla kasuway anang atong mga classroom diri nga hapit wala naman ay mga electric pan, wiling kuranan, busloton pag atop, hastang CR mga gubaon kaayo. Wa man sila kasuway ana, nya mo'y mohiring na to. Wa sad sila kasuway dinhi katilaw nga gipang-rape na o gipangpatay sa mga adik ang mga estudyante nga naglakaw sa daan magabii o mahapon, gipangtulis ang mga pamilya, gipanghiktan pag wires telepono sa mga adik. Uma na sila kasuway. Nya sila'y mohiring na to. Di ba? Uy. Labaw sa tanan, wa na sila kasuway palit og slot. Wa na sila kasuway palit og slot para atong ipataod og helifans, para atong ipapintal aning atong gakabang lang nga kisami in taon tungod na sa kadugay upag na kayo. Pagpaayo anang atong CR nga ang CR sa mga laki, inig CR nimo mura jud kag ni id-id sa panuas lubi kay mubo kayong ali, kita kay kadito sa atbang. Inig tuyok nimo, basta lagi manambo ang presidente, kita oy. Oh, karon arang-arang na, oh, gastom ta na kantong ato diha luyo, murag banwa, perting daghanang sagbot. Wa man nakasuway sila didto, ato man ni dinhi, ato nang giatubang mo na kita ra sa dinhi magsabot-sabot kay kita may nakasuway, kita may nagpuyo sa kinabuhi o gigiyahan ta sa atong gitawag og common na batakang balaod, ang Philippine Constitution kana sa national. Mo na ang rally karong Domingo nga himuon sa simbahang Katoliko, usa na kapagsupak sa corruption, inhustisya ug lack of transparency. Nagrally na sad ang Iglesia ni Cristo, KOJC ba to, GIL ug ubang sektor niadtong pila ka Domingo milabay, mao gihapon ang singgit: transparency, accountability, justice. Nganong ato maning isinggit? Tungod kay nakita na nato nga naguba na ang atong relasyon sa usag-usa isip mga Pilipinos. Nganong naguba man? Kay ang atong konstitusyon gimanipulate na. Ang atong balaod gibawog na, bend the law. Kuyaw ra ba kay nagma-bend ang law? Bisan og wa pa na ma-break, pero kuyaw na kay na. Pareha nang imong hawak, kanang imong vertebrae ba, kanang imong kani bang atong si tawag ana backbone. Kung mo bend na na siya, bisag wa pa ma-break, purtig yung problemaha. Ang imong naong hapit mo abot sa yuta. Maglakaw ka, magtuwad na kahapit. Na break ba na? Wa, unsa man, ni bend lang, pero purti na yung dakuas problema. So di ginasakto nga moingon we can bend the law. Di pwede eh. Kanang imong liog, dili na to i-break, i-bend lang, pastilan, maglisod kag lingi. Stiff neck ba or unsay tawag ana, basta di nakakayanghag, ingnon ka nay tiki ka, ahay man na, ahay na, ahay na. Di ka kita og ni bend ang imong diani, liog, nya perting sakita na iana. Oh, tabla ra sa nay na break oy, pero wa pa ma-break, bend lang. Pero dako na kay ang balaod sa tong liog, ana-ana man gid tao. Mao nay balaod sa liog, pero mo ana na na siya, mo bend na na, di na gyud magkadimao. Mga guba yung relasyon sa imong lawas. Mao na, let us be very careful. Ug muna nga ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, matapos rata, apan naay dili matapos. Kinsa man ang nakita sa unang pagbasa, ang labing gamhanang Dios nga nagsapot og kalayo naa sa lingkuranan nga kalayo. Kani nga kalayo nga gihisgutan, ang meaning ana purifying power, kana bang mo purify, mususi. Mao to katong mga mananap nga upat ka buok niinding yung nangamatay sila, naay mga andakiro kaayo, naay mga sabaan kaayo, pero niabot yung panahon na ngahilom sila pag-atubang nila sa labing gamhanan. Naay labing gamhanan, mga igsoon, nga atong atubangon. O kinsa may iyang tagaag pabor, ang tao rasad nga mudawat nga kita di ay dinhi matapos, dili ta magpatuyang sa atong gusto, kay inig katapos nato dunay hukom. Mura bag estudyante ba, di jud ka pwedeng magsige ra jud kag eskwela. Tapuson gyud na nimo ang school year, pero pagbantay kay inig katapos sa school year, dunay exam. Nay exam. Ilingi mong tupad. Yung naandam na kas exam. Andam na? Basin ba mura kang estudyante nga bisag duol ng exam, baliwa ra gyud ana, baliwa ra. Pag abot ng exam, kabuag pangamrot og answer sa classmate eh. Di ra ba na madag kopyahay kay matod pang San Pablo, kada usa nato individual gyud ang exam. Unya dili pwede cheating kay ngano man all knowing ang atong teacher, ang atong judge, all knowing, di pwede malipat-lipat, no? Nang kaybaw gid siya nga kanang imong tupad ba, kaybaw kay siya prepared ba na or unprepared kanang imong tupad ba. Bisan pag moingon na siya, "Prepared na ko eh, kay sige gugog simba." Wa ay jogging na. Ngano man, ug mahadlok pa kang matapos, unprepared ka. Hadlok pa kang mawa ang imong mga good health, ang imong power, ang imong wealth, unprepared ka. Katapusang lingi, ingna duol naman yung concert sa Sweet Notes. Ina nakapalit na kag ticket, ina nakapalit na kag ticket. Pangutan na ba? Kapalit na? Ug wa ka kapalit sa ato pa, unprepared pa ka. Karon palit na. Palit na gyud karon kay para dili ka mahimong unprepared. Unsaon na nimo imong kwarta? I-prepare nimo suway siguro. Oh, may pani. Ikaw niya pa din og mamatay ko wa pa moabot ang concert sa Sweet Notes, ay counted na na nga nakahimo kag maayo para sa simbahan kay fundraising man na nato. Makatan-aw kag sa dili, di na na mo matter. Ang mo matter, giunsa nimo pagsuporta ang kalihukan para sa katilingbanong kauswagan nga mao ang simbahan. Matapos ka, ang simbahan dili pa matapos. Matapos tang mga Pilipinos individually, pero ang atong nasod dili matapos. Kanay atong suportahan, dili ang atong individual welfare, but the communal welfare.